Wala na good guys, super. Happy tayo sa mga sa pikas na karsada. Bandang alas 7 kagabi, Setyembre 18, 2024, nagsubay na sa kalsada sa Cebulan, Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur ang tubig baha. Sa live video ni Kasi Pandak, makita nga daw sapa na ang usa ka lane sa highway tungod sa lawom nga tubig baha nga halos mutupong na sa Center Island sa kalsada. Tungod niini, nagduwa-duwa na og lahos ang mga driver sa sakyanan basin mutirik og maanod sa banlas sa baha. Hala, babay! Ala, ang payag ni Dagan! Ang payag ni Dagan! Sa kalawom sa baha, usa ka payag ang report nga naanod. Gipanagiyahan kini sa usa ka Rosario Castaritas nga halos 10 metros ang gianuran sa payag ug maayo na lang kay napuggan kini sa poste ug wala na gianod og layo. Daghang negosyo balay ang nadanyos. Gani, usasab kabalay sa sitio Bakutan ang nahumol pag-ayo sa baha. Pasado alas 10 kaganihang buntag, nakita ang danyo sa baha nga nagkatag ang mga gamit ug ang nahumol nga motorsiklo. Tungod niini, gisuspende sa Barangay Council sa Barangay Astorga ang klase sa mga eskwelahan karong adlaw, Huwebes, Setyembre 19, 2024. Ang nasinating akusog nga ulan hilabi na sa Davao Region dala sa southwest monsoon kon habagat. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!